Sige. Kick.君の虜になって
Ayaw gikuan na imong kuan diha. Ayaw ibang luwa diha. Halang kayo. Uli. Happy ka. Ayaw ko ang tubig. Balik. Dati gan tuloy mo lang way. Nagtulog rabis. Ayaw. Ayaw ko ang tubig. Wala tubig. So, dire na lang may taman. Shout out dahil sa share sa among link, sa nag-share sa among video sa FB page. Shout out sa inyo tanan. Nakabalo man mo kung kinsa mo si basta. Nakabalo na mo. Kamo si kinsa inyo i-shout out. Shout out dahil sa kwan sa amo ang kauban nga mga absinot. Kamo tanan mga absinot mo ha, bantay mo katunga. Sige, say mo shout out. Kaya tawag ko kang Nuli, kang Kingking, kay Kuya Akong, kay Ate Christine, kay Ate Mayang, o kang Taloy, o kang Kinit, sa Kabuang TV, o kang Dudong, Jan Adrian. Agapito, shout out sa imo. Og sa Kabuang TV day tol, shout out sa imo tol. Sa shout out tanan sa inyong member tol. Shout out tanan og uy, ano nag shout out pamantang wa pa maganit ta mahuman. Ala na kayo. Asa tong manok? Kuang manok kay atong litso atong subaon. Kuang manok.
Walay tubig kay giharot sa akong mga kaubang na amo. Tara. Ako ang uling, pangitag uling. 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 Ang uling. Ay, Bigyan tayo. pangita dito og pangita dito og kanang kahoy kay ato ihalay. Sige na, bisag unsa. Sige. Ano yung gila may bugtok? Manaya. Dali na yan. Gunite dire, gunite ninyo, pakita nyo. Kimi no toriko ni natte shimaeba kitto Uli na lang ta kay gabi na. Dili na maluto tong manok. Oh, hinsalop ng adlaw.